Hi guys! Para sa No Moment Sunday, Bisaya! Sunday morning, uyok sa balay, kay bawal man manumbalay. Mauna ang chismusa, napatos ang laway. Si kumpare nangutana, virus ba daw sa Domingo ra? Ako di katawa. No movement Sunday. Ang adlaw nga ang virus mag-rest day. Maumag amo kauban ang family. Kay pagkalunis kung mugawas ka, ang virus mo duty. Sa no movement na adlok si Mrs. Kay si Mr. sige ba iin. All day daw si ani. Tanang negosyo nangapagan, Domingo ra una tawo mo daghan. Lunes hangtod Sabado sila mo bawi na. No movement Sunday. Ang adlaw nga ang virus mag-rest day. Maumag amo kauban ang family. Kay pagkalunis kung mugawas ka, ang virus mo duty. No movement Sunday. Ang adlaw nga ang virus mag-rest day. Maumag amo kauban ang family. Kay pagkalunis kung mugawas ka, ang virus mo duty. No movement Sunday. Ang adlaw nga ang virus mag-rest day. Maumag amo kauban ang family. Kay pagkalunis kung mugawas ka, ang virus mo duty. Thank you guys!